chapter 14, verse 10 to 12, di mong mabasahan diri. Ang ikaupat ni nga, pestilence nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan niya. Kano man, sa Jeremiah chapter 14, verse 10, they love to wander. Ang ilang ganahan ganang magsuri-suroy gani, maglaag-laag. Ako lang ni siya Marisa, ingon pa niya din does have, they love to wander, they have not refrained their faith, therefore the Lord does not accept them. Maninungdan ang Ginoo, wala ni dawat kanila, kaya ang ilamang kung gibuhat, taglaag, wag yun sila magpabilin diya sa Ginoo. O nabitaw karon nahitabo magpuna sa tuwaron, nga mga Kristohanon, makabakasyon, pwede man ta dito musimba ba? Pwede man ta dito musimba? Which is, ang sugog yun sa Ginoo, kung asa ka nga lugar, nag-ingon ang Ginoo, kani adto pa, pabuhati kong balay, aron makikubang kon ninyo. So kung asa nga lugar ang imong simbahan, diya ka lang. Yung kaya ang mga tao mulab man sa wander, kanang laag-laag ba? Eh total, ang tudlo sa mga pastor, pwede man itong simba dito. O bito nang naibawan sa mga tao na o nang gisilutan sa Ginoo ang mga Israelites, tungod kay ang ilahang gusto, kung asa sila makadto, pwede mo simba. O bito na hinungdan, wala na natahod ang sugo sa Ginoo. Anang giingon dito sa panahon ni Moses, Sabbath day, keep it holy and honor the sanctuary. I-honor nato daw ang sanctuary. I-honor nato ning simbahan. Bagay nagsimba nga wala nila gi-honor ang simbahan. O bita na nagatudlo pa kung kaniadto pa ninyo nga kung musulod mo dinhi hinumdumi nga kinibalay sa Ginoo ni kay ikaw naa diri, kay ang pulong sa Ginoo naa diri. O nang gusto sa Ginoo nga i-honor niya. I-glorify ni nga kini iya ni sa Ginoo. Pareha na karon, di ba Mother's Day ron? Dalago ng Ginoo, giputol niya ng gitawag na to pagsaulog sa Mother's Day. Sunday pagyud, adlaw pagyud sa Ginoo, sa tinuod lang ang pulong ni Jeremiah nga nag-ingon siya, dili musugot ang Ginoo nga ang iyang himaya maadto sa uban. Nga muhimaya ka sa ubang tao, nga matag Domingo muingong ka Mother's Day imbis kani adlaw sa Ginoo. Mo bitanang di ko mag-isgot og laing tao karong adlaw kay nganoan ang Ginoo siloso. Magsilos na siya sa sulod sa simbahan nga diin lain ang imong isgutan kay kini balay ni sa Ginoo. Mag-isgot lang ta alang sa Ginoo. Mao kani ang tudlo sa Ginoo nga diin siya mugian nato nga aron pag-abot niya diri magpabilin ta. Bisa mo abot ning dakong Great Tribulation, dili solution ang rapture. Wabot lang panang sultihan ta mo kung unsay gusto sa Ginoo aron makasagubang ta ng Great Tribulation. Na may gitudlo sa Ginoo, na gigiya, di siya gusto nga malibog ta, magunahuna ng rapture, nakitaw rapture na ay guidance na to. Tudloan ta niya unsa ang pag-utubang anang Great Tribulation nga din gikadlokan sa mga tao. Muna ang upat nga pestilence nga gipadala nila kay nganuman. Bisan asa mo simba, mo bitaw na hinungdan nga diin. Ang Ginoo dili lang mutabang nato. Mo nang kanunay na nang mahadlok kay nganuman, wa man ta nagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang ika-lima nga pestilence mo niya sa Amos chapter 4 verse 10 to 12. Gipadala ang pestilence bisan ang mga tao nga gipahinumdom na niya. Ang mubalik ko sa dayta diri sa ikaupat, aduna pa yung sa pestilence, may tungod sa pasabot sa pestilence nga gisulti ni Jeremiah. Dili lang dahil sila ni love to wander, kundili ang Ginoo nagpadalag pestilence para pagpakita sa dalan sa kinabuhi o sa kamatayon. Matod pa niya dito ato ning basa kay importante pod ni sa Jeremiah. Ay usa ni kabutang nga din atong hinumduman nganong nahitabo ning pestilence kang Ginoo nagsulti na daan ni ini kung unsay atong buhaton aron di ta madlok ining Great Tribulation.
Kay kining Great Tribulation, markahay ra ba ni? Kung di ka pamaligya, markahan ka. Kung niya, mamarkahan na gani ka, impirno na ka. Pero muna ako isulti ninyo, kaning marka nga maabot, sign lang ni sa mga taong dili matinud-anon. Pero kung ikaw matinud-anon, silyuhan ka daan sa Ginoo, aron dili ka masilyuhan, ana. Muna yung gisulat dire. Muna yung hisgutan na to sunod Domingo. Mabitan na hinungdan, maningkamot, tas papangalagad sa Ginoo, kay last na lang ni gamay lang nga space na ihatag sa Ginoo na to. Matod pamanggani ni Jesus Christ, ang harvest. Upat na lang kabulan. Yung kanang harvest sa Ginoo is end of the world na. Bito na ninitag na ito, hisgutan ng Jeremiah chapter 21 verse 6. Muna ang ikaupat ha. Verse 6, and I will smite the inhabitant of this city, both man and beast. They shall die of a great pestilence, and afterward, saith the Lord, I will deliver Zedekiah, king of Judah, and his servants, and the people, and such as are left in this city, from the pestilence, from the sword, from the famine, in the land of Nebuchadnezzar, king of Babylon, and in the hand of their enemies, and into the hand of those that seek their life. And he smite them with the edge of swords. He shall not spare them, neither have pity, nor have mercy. Verse 8, and unto his people thou shalt say, thus saith the Lord, behold, I set before you the way of life and the way of death. Katong pestilence, sa ila na itabo ni Jeremiah katong naglab og wonder, laglaag na sila, gibaliwala lang nila mo itong gipadala ang pestilence. Nga naman, para makainomdom sila nga ang Ginoo nag-set of life and death, ang dalan sa kinabuhi o ang dalan sa kamatayon. Nga din tuwa sila sa panahon ni Nebuchadnezzar. Pati what sila way of life. Hindi naman sila kasimba. Mubit na ninungdan ako, pinumdum kaninyo. Ang purpose sa pestilence is to pa-remember na sa mga iya sa Ginoo. Mga iya sa Ginoo, ayang giingon din sa Jeremiah. Matod pa niya din alag sa mga nabilin nga mga tao na wala maapil sa pestilence, wala mapatay sa espada, wala maapil sa kagutom. O na yung gingon sa Ginoo, gipakitaan ko niya o mauna ni ang way of life and way of death. O sa kanato karon, painumdum ni sa Ginoo kung sa matong buhaton. Babitan na nga din, ang pulong sa Ginoo is a guidance. Muna itong suga na itong ginalaktan. Matod pa sa ikaupat, ay ikalima. Ato ning basahon ng Amos. Muna ang ikalima sa Amos chapter 4 verse 10 to 12. I have sent among you the pestilence after the manner of Egypt. Your young men have I slain with a sword, and have taken away your horses, and I have made the stink of your camps to come up unto your nostril. Yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Verse 11, I have overthrown some of you, as God overthrown through Sodom and Gomorrah, and ye were as a firebrand plucked out of the burning. Yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Verse 12, therefore thus will I do unto thee, O Israel, and because I will do this unto thee, prepare to meet thy God. O ni ang gingon, ikadua, o ikalimang pestilence, pagpaandam na lang ni nato. Kung bitaw ni kining pestilence, ang mingo po ninyo, ninyo natabo na ito kining COVID-19, warning ni.
nga diin kita mangandam. Kay naay sunod din hadlok manggay ta ini. Di ta gusto ini. Labaw pa ang Ginoo di gusto ang mga Kristohanon nga di magpuyo sa kadlok. Magpuyo ta sa itawag og nakoy na basahan sa pulos Ginoo baksasyon o baksyon ba na? Kanang kuyaw-kuyawan. O kanang gitawag og jeopardy nga giingon ni Apostol Pablo. Madiin kanunay lang ta naa sa danger, sa delikado. Liable lang ta sa makunbik lang ta pirmi. Mo nang gusto ni Pablo nga din dili ta gusto ana. O po na ang gusto sa Ginoo nga dili ta gusto ana. Dili po gusto ang Ginoo ana nga kita makuyaw-kuyawan lang. O bitaw nang gipa-remind niya ning pulong sa Ginoo may tungod sa pestilence. O niyang kalima nga pestilence. Nga ang mga tao bisag gipadal-anan nila bigapon mubalik sa Ginoo. O bitaw na kung gingon kanimo kini gisulat may tungod di sa Israelite. Nga kita kay ni apil po tayo ini. Kung sila dili mo return sa Ginoo, kita mo return sa Ginoo. Mabalik ta sa Ginoo. Mo niyang mo ni ika-unom nato na hitabo sa Matthew chapter 24 verse 7. Mo ni ang gitawag og pestilence nga nato. Usa ka ilhanan, mo nang mingon ko ninyo. Last warning na ning pestilence ni. Sunod din ni gira. Sa tinuod lang sultihan ta mo ang pastor nga di masultigan dunay gira moabot dili na siya pinadala. Mo na giingon sa Old Testament. Mo na giingon ni Ezekiel. Mo na giingon ni Isaiah, ni Jeremiah, nga ang mga pastor nga dili gani mag-warning nga dunay gira moabot o swords atong una. Ang away magud atong una is padahay, di swords. Karon fire. Di gani ma-warning ang pastor na di na siya pinadala sa tinuod lang. Mo na akong sulti ninyo, warningan ta mo. Sunod ining COVID. Mo ni ang war. Sa diya nga dunay mo daog ining war. Nga di ang mga tao o mga pastor nag-study kung kitsa ang mahimong Antichrist. Ang giingon lang sa Bible sa Revelation na akong nabasahan, kung kinsa kato ang mudaog ni ining gira, mao na to ang Antichrist. Kay way makapildi niya o gitugutan pagyud sa Ginoo nga diin katong Antichrist makigubat sa mga balaan sa mga Kristohanon. Apan kita matod pa dito sa sulat sa Revelation, di ta angay madlok kay natay silyo. Silyohan ta mo bitaw ni panikamutan nato ni panahon na ni nga maabtan na nato ng silyo. Makuha nato na kay do na gani marka sa mapintas nga mananap aron sigurado nga siya mosimba. Mao sad na ang giingon sa Ginoo natay silyo na din ang ngalan sa Ginoo ibutang sa tungagtan. Kadtong maka-overcome, mo na i-overcome nato ni kahadlok kag kuyaw. Mo na magpabilin jud ta sa tubangan sa Ginoo kay kining pestilence nga nidangat dato sa Matthew 24. Usa ni kailangan sa iyang pagbalik. Ilhanan na ni sa iyang pagbalik. Na ngano mangyatagan tag ilhanan aron mangandam ta. Kung sa amo sa gingon, ay di man mumubalik, pangandam na lang mo. Mao na ni. Kana si Amos nagprophecy ni mahitungod karon kung dili ta mubalik, pangandam na lang mo. Mao ning mangandam gyud ta. Mao na kaning gitawag og pestilence karon. Ingon pa sa Ezra nga atong gibasa is the extended of His mercy. Kay ang mercy nato wala gi-cut off na sa Ginoo. Kano sa nagsugod ang COVID, dito na giputol sa Ginoo. Manang giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6 verse 1. Magpadayon ba ta pagpakasala aron ang grasya sa Ginoo magpabilin? Matod pa niya palayo ka na. Kinsa katong namatay diha kang Kristo, mabanaw siya kang Kristo. Kinsa katong namatay kang Kristo, dili na siya magpakasala. Pero sa mga man makasala man lang gyapon ta. Mo na nga ang Ginoo maghatag og time nga din buhaton na nato na nga di na ta magpakasala. Ay wa man nato na nabuhat atong una kining time nga yatag niya. Namatod pa niya dinhi sa tinuon sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo, dili ni masabtag og interpretation lang kundi dili padayag ni sa Ginoo. Mo ni ang usa ka butang nga gingon niya diri sa Israel. Nahitabo sa diha nga sila dugay na under ni King Nebuchadnezzar sa Babylonia. Kunya sa diha ang Babylonia nabuntog sa Persia. Motong nakaigya sila sa Babylonia, wa sila nagdahong nga ang Persia di ay
gihikap sa Ginoo nga sila tagaan og little time daw sa Ginoo. Motong ang hari sa Persia nagtugot kanila nga buhatan ninyo ang gisugo sa Ginoo ninyo. Manang si Israel niingon, salamat ang Ginoo naghatag kanako og little time. Ano yung giingon din sa chapter 9, Ezra chapter 9 verse 8. And now for a little space grace hath been showed from the Lord our God to leave us a remnant to escape and to give us a nail in this holy place, that our God may lighten our eyes and give us a little reviving in our bondage. Dugay man gud sila na bondage sa katong hari nga si Nebuchadnezzar o sa Babylonia, dugay siya. Pero karon kay nabuntog naman ni Cyrus, kini si Cyrus usa ni katawo nga di gihikap lang sa Ginoo. Basahon na nimo ang kinabuhi ni Cyrus. Kadi ang Ginoo naghikap sa iya nga di mag-decree ang hari nga tanang mga Israelites suguan na sila nga magbuhat og little na time nga alang sa Ginoo, nga unsa man ang little time nga reviving in our bondage. Kaning gitawag og little space, gamay na lang nga space, grasya para sa ila. Matod pa niya, for we were bondmen, yet God hath not forsake us in our bondage, but hath extended mercy unto us in the sight of the king of Persia, to give us a reviving to set up the house of our God, and to repair the desolation thereof, and to give us a wall in Judah and in Jerusalem. Para maghatag daw og wall. Dinhi sa balaang kasulatan ang wall nga giingon niya, gisugo sa Ginoo, nabasahan ako ni, gisultihan ako ni kaniadto ninyo nga ang wall nga gisugo sa Ginoo sa ilaha kanang wall of glory. Kanang wall mo na dipinsa sa balay. Sirad-an niyang balay. Mo na ang wall. Unya ang wall nga gitudlo diri sa Biblia, kanang wall of the defense nato nga kita proteksyonan kanang paghimaya nato sa Ginoo. Kung mahimaya ang Ginoo, mo nang gingon dunay wall, dili makabot atong kaaway. Mo na himayaon nato ang Ginoo karon kay wa pa gyud nahimaya ang Ginoo nato. Mo nang tama tong giingon ni Apostol Pablo. Bisag na anay mga Kristohano ni sunod kang Kristo, ni sunod sa mga 12 disciples. Apan si Apostol Pablo niingon, for all have sinned and come short of the glory of God. Wa ya po himaya sa Ginoo. Although nakaila daw sila sa Ginoo, pero wa sila nag-glorify as God. Nor thankful as God, ingon nga Dios kay ngano man gibaliwala lang nila ang ilang pag-adto sa simbahan. Which is mao kana ang adlaw sa Ginoo. Mao kana ang balay sa Ginoo, ug naa diha ang mga alagad sa Ginoo nga nagadala og pulo sa Ginoo nga mao nay mutudlo kung asa sila moadto. Mawita na ang Isra nagpadayag to leave a remnant to escape. Ang mga nahibilin ba aron maka-escape po pag yun. Iwas sila kabaw sa pamaagi niya ni Cyrus. Munang gigawa sila, munang gisugo sila aron pag-build sa ilang church again, sa ilang balay usab. O katong mga desolate o na desolation katong nakatibulaag ng mga Kristohanon.